Ako, niangay ko ni San Pedro. Kay nga naman, si San Pedro sa atong Ebanghelyo nangutana siya, Ginoo, kapilaman kay gayon nga akong pasayloon ang akong isig katao. Nindot pa ng pangutana ha. Nga naman, ikaw, kita, kapila mo ginato pasayloon ang itong isig katao. Pananglitan. Pananglitan ha. Pananglitan. Ngayon mong silingan, sige pangawat imong lubi. Nakahibaw kag siya nangawat. Mayong kag-aog, ipasaylo na kanaho. Ugma, pangawat na bubalik. Nga, pasaylo na po kanaho. Hinga na bango, di? Di, kausara. Mga gani, San Pedro, ningon sa kapito, Ginoo, siguro kapito. Kay kita, dili man kausara man ta. Di ba? Panalitan, na ay, sige, pangawat ninyong buwak. Mga, labi na karoon, usok tanong mo buwak. Usok mong kawat o buwak. Saman, okay mong mahibawaan, masakpan mo, imo ugma po, pangawat ha. Kaduha, katulog ka, sige, pangawat, pabalik. Inganap mo? Dili. Diya ko na to'y istorya. Diya ko na to'y gikawatan og lubi. Kinsa mo gisig pangawat ni nihong lubi. Pagkagabi, iyang gindamang ka ng flashlight nga kusog kaig siga. Iyang giatangan. Dito na, nisaka na, tuwa na si babaw. Iyang kipas ka, wop! Siga, kusog kaig siga. Sus, kay habit man hagbong. Iha maringig agaw. So, ikaw, pakurat-kurat ka, mahagbong ko are. Mga pinasuko niya. Sunod ha, ayaw kong pakurat-kurat eh. Kamo, sama na, sa iloon de. Kanunay kag libakon. Ganito na namang libak. Nya, masakitan magaglibakon ka. Diba? Kaitan. Ako, sige ko gilibak nila. Libak. Ilibak ko nila nga, gwapo ko na ko. Nga, huna-huna, murag tinuod man po. Di dalam ko masuko. Hindi tanong po sa amin, mata di manggid gwapo. Kaya kita di, manggid gwapuhan si mong kagalingon. Di ba? Di gwapo. Di lagi na tinuod na lang ilang gilibak. Di lang po ko masuko kaya di man po tinuod. Og tinuod nga masuko magag tinuod man. Og di po tinuod nga masuko magag di man tinuod. Ba? San Pedro, nindot gyud iyang practical gyud kayo iyang pangutana, Ginoo makapila magyud ako pasayloon ang akong isig katao. Kani man ininyo ni. If you love the person, it doesn't matter how many times you forgive that person. Because you won't be counting anymore. Bisan pag kanmo, nasa inyong pamilya, kana inyong anak, makasa ninyo, inyo bang kwintahon kapila mo mapasaylo sa inyong anak? Dili. Nga naman, because it doesn't matter. What is important is that you love the person o imo siyang gipasaylo. Pero og wa gani ka mo angay inang tawhana, wa imo gani ng kontra, bisag wa panay sa ng tawhana, imo nang pakasad-on. Diba? Imo lamihi atok na. Nga nini, nga naman, tungod kay og makasa ang tao nimo, iyang gisamaran ang imong kasing-kasing. Timan igyo na. Ang rason ngano nga dili pa ka makahatag og pasaylo ang tawhana, tingali tungod kay sa imong kasing-kasing nasakitan pa ka og nagdugo pa ng imong kasing-kasing. Yan na. Pangutan na imong kaugalingon karon. Pangutan alang. Nga namang yung di pa magkumakahatag pasaylo sa akong bana, sa akong asawa, sa akong anak, sa akong silingan. Sakit pa ng imong kasing-kasing. Nagdugo pa ng imong kasing-kasing. Mabito na hinungdan nga kining number 7. Number 7 is a symbol of completeness.
Because when God created the world on the seventh day, kumpleto na. A sense of completeness. And He rested on the seventh day. Nga sa ato pa, nahuman na. There's a sense of completeness. There's a sense of rest. Because everything is done. Nagmalipayon na ang Ginoo. Muna hinungdan, kini panalitan na, makahatag gani kag pasaylo sa imong isig katao, sa ato pa sa imong kasing-kasing, you are completely healed. Naayo na ka. Wala nay, muna gitawag nila, wa nay kanggit ba? Wa nay kanggit. Nga naman, naapag nay kanggit sa imong kasing-kasing, mao gani mo diktar ug unsay imong behavior anang tawhana. Atong tan-an natong kaugalingon karon, Ginoo, unsa man naa pa man gyud siguro Ginoo, naa pa man sakit na sakit pa man gyud kasing-kasing. Kay ngano man, ingani po ni, the person that can hurt you so deeply is the person that is closest to you, especially the person that you care and the person that you love the most. Mao gyud na. Because when you love someone, you are opening up your heart to that person. Mao na nga makasakit yun na siya nimo. Kaya nga naman, imo manggiaplihan ng imong kasing-kasing anang tawhana. Makabantay mo, nabitaw mga magtiayon nga mag-away, nga magkabuwag, di na yun na magtingganay. Usahay, wa na yun na, di na yun na maabalik. Nga naman, kay, mo lagi na, mas lawom ang samad, nga mahimo nimo kung imong pasakitan ang tao nga imong gihigugma og nahigugma nimo. Timan ina. Mao na as much as possible, don't ever hurt the person that loves you. Don't ever hurt the person that you love. Kay mas lawom gyud ang sakit nga imong mahimo anang tawhana. Dato istorya. Diha ko dito duha ka bata. Ang usa ka bata, babae, si Sally. Iyang isuon manghod si Buknoy. Si Sally 9 years old, si Buknoy 6 or 7 years old, bata pa. Usa ka bakasyon, nangadto sila sa balay o sa lugar sa iyang lulo ug sa iyang lula. Oh. Excited kayo si Buknoy, yehe, ang tumiila lulo, ang tumiila lula. Pagabot dito sa bahay sa iyang lulo ug lula, si Buknoy gitagaan sa iyang lulo og tirador. Ye, na ako'y tirador. Ngadto si Buknoy dito sa likod, nagpractice, mga naglatap, tira-tira. Di man gyud kaigo si Buknoy. Hunahuna siya, uli na lang ko, di man ko kamao ani. Pagpadong niya sa ulit dito sa likod, sa bahay sa iyang lulo ug lula, nakakita siya sa pato sa iyang lula. Ang pato nga pinangga kaayo sa iyang lula. Ingon siya yung huna, di libit ako kaigo. Akong siway ng tirador ang pato. Buk! Naigo ang u sa pato. Ningon ang pato, ngak! Patay ang pato. Nahadlok si Buknoy kay pinangga rabato nga pato sa iyang lula. Tungod sa iyang kahadlok, iyang gitaguan dito sa kahoy, nang para sugnuray, gitaguan niya dito sa ilawom. Gikubaan si Buknoy ni uli sa iya, sa ila. Pirwa siya magsaba, kay gatuo siya guway nakakita. Pagkahuman sa panihapon, niingon si Lola, sige, karon ang manghugas si Sally, kay ikaw may magwang, panghugas inday. Ningon si Sally, la, ningon rawa si Buknoy nga, siya ko no'y manghugas. Ningon si Buknoy, dili, manggod. Iyang istutukan, ningon si Sally, agpato. Nakakita di ay si Sally. Kibor kung asa ni mo gitaguan ang pato. Way nahimo si Buknoy, siya in town ang nanghugas.
Pagkaugma ningon ag lolo, ako na daw ni akong mga apo kay mamasul mi dito sa sapa unya kahuman manglaag mi dito sa ICM at mistag bilar maglaag-laag mi. Ningon si lola, o sige okay ra pero ipabili na si Sally kanang babae kay ako nang patabangon manghinlo mi tibuok adlaw diri sa balay. Ningon si Sally, okay ra na la pero ningon si Buknoy lang siya kunoy magpabilin. Iyang gitanaw si Buknoy, agpato! Kahilakon na yung taon si Buknoy, sige la, ako lang may bilin. Luoy si Buknoy. Samtang nang hinlo si Buknoy, nahuna siya nga nalingaw kayo ang iyang igsuon, nihilak si Buknoy, niduol siya sa iyang lula, la na ako'y isumbong ni mula. Nga naman Buknoy, ahong gitirador imong pato, namatay la akong gitaguan dito sa kanang mga kahoy. Niluhod si Lola iyang gigakos ang iyang apo. Ningon si Lola, apo, kay bao ka, nakakita pug ko. Kay dito ko sa bintana, kaya mga lola kay tanong ka mag-utong apo anak. Kitaan ka na kung imong gitirador ang akong pato. Pero kay mas pinangga man kanako apo, ako nakang gipasaylo. Kay mas mahal pa kanako kaysa pato. I am just wondering how long it would take you to let your sister enslave you. Kaya nakahibaw man po ko apo. Diba? Ingana na atong Ginoo. Bisan pag unsao na ito, tago ng atong mga kasalanan, nakahibaw man na ang Ginoo. But how long it would take us to let our sinfulness enslave us. Kaingon ani man gud ni. Na gani makasa nimo, nasakitan gani ka, kanang imong pagbati maunay magdominar sa imong kaugalingon. Mo na hinungdan nga nakita nimo anang tawhangan nakasa nimo saputon ka kay imong ang imong kasing-kasing nga sa maraming saput gisapot ko. Alap. Kasumpak nganuman ang imo manang pagbati maoy nagpaulipon nga maoy nagulipon nimo. And so therefore, the sacrament of confession is a sacrament of healing and reconciliation. Nga naman, karon mo yung kaginoo, unta, maayo na ang samad sa akong kasing-kasing. And in that particular moment, you will feel there's a completeness and you are able to rest. Ay, Ginoo, salamat, nakapasaylo nako. Kay samtang nagdugo man ang imong dughan, lisod gayud makahatag og pasay. The sacrament of forgiveness is at the same time a sacrament of healing of that woundedness that sometimes has dominated in your life even for a long time. Ngitay nang danay uban, and it's sad to note sa mga uban may tag hangtod pa mo abutas kuros dako dili gyud ko makapasaylo. Paitpod labi na og ang tawo nga nakasa nimo or ang tawo nga imo nakasad-an wa na diha tuan na sementeryo maog punay lisod. Kay dili ka makapangayo og pasaylo, dili mo ka makatag og pasaylo. And that particular situation, you have to avail the sacrament of confession. Ginoo, unta, maayo na ang akong kasing-kasing nga samaran. Akong kasing-kasing nga gisakitan. And there is completeness and there's a sense of healing and you can give forgiveness.